Mayong hapon ug daghang salamat sa iyong pagsunod Cebu o kitibukang Central Visayas. Maupay na kulubhain yung atanan diha sa Eastern Visayas. Ug mayong hapon sa atong mga kapusong bulanon, taga Siquijor, Negros Oriental ug uban pang bahin sa Kabisayan. Mga puso, atong masaksihan karon taud-taud na magandang mga eksena diri sa ato gumikan sa pagtayo og sarinog pasado alauna kagabi kanaganang hapon no. Mitubag kini sa nitabo usab nga linog pangapasado alas 5 kagahapon sa hapon dito sa Pipila ka bahin sa National Capital Region o sa Metro Manila ug sa Luzon area karon taud-taud. Samtang sa ubang mga balita, andam na ang mga sugbuanong pamilya nga musugat ug musagop sa mga delegado sa National Youth Day nga himuon dinhi Sugbo sugod og mga adlaw. Pagpakita kini sa kamaabi-abihon sa mga sugbuanon sa mga bisita. Samtang padayon gihapon ang pag-abot-abot sa mga youth pilgrims. Ani ang report ni Nico Sereno. Sa gate ni ini maong panimay sa Mandaue City, nakaplastada na kining logo ug mga detalye kabahin sa National Youth Day. Pamatuod kini nga ang mga nagpuyo dinhi mubarog isip foster family sa pipila ka mga delegado sa maong kalihukan. Sige nang Julie nakadesisyon nga moatiman ug upat ka mga babaeng partisipante. Misanong siya sa panawagan sa simbahan kung kinsa ang andam musagop og mga batanon. Mao nga kining kwarto sa iyang anak nga wala gamita, giandam niya isip ilang temporaryo nga kapuy-an. Excited na siya nga mohangop sa mga mangabot. Gusto lang sa ko nga karagang ma-share nako ang among blessing. Asa sila ron dapita. Gusto na ko nga ila sang makuanan nang unsa dinhing among pag kana ganing unsa among pamilya nga ila sang makuanan ba nga kana ganing ila sang matilawan bang unsay among kinabuhi dinhi ba. Sa Gethsemane Parish nga mao'y parokya sa pamilya nilang Ginang Julie daw sa dunay fiesta. Sadya na kaayo ang dapit gikan sa mga youth volunteers nga musugat sa mga official participants nga ma-assign sa ilang parokya. Usa ka dance number ang ilang gipasundayag paghangop sa mga bisita. Diri sa parish, we make sure that we give the best to our delegates. Muna nga kanang we offer them quality kana service for our delegates, and then ni-offer pod mi nga kanang we assure nga kanang ang amuang transportation dili mayabo, ang amuang mga foods kay mga lami kay usa sa sayong naabot sa parokya kining mga delegado gikan sa probinsya sa Basilan. 17 sila nga unang naabot ug didto gipahimutang una sa simbahan sa dili padalhon sa ilang mga foster families. Since nga ga-attend nami sa mga NYD, pero every NYD there are different excitement. This was my first time nga maka-join. So pa-end na po na nga akong youth term, kumbaga, kasi nasa stage nga. So I want to experience nga, kung saan ba yun kasadya ng National Youth Day, no? Kung to mingle with the youths, nga makaila og laing nga lugar. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.